Welcome to Surigao City. Atong atuon ang few of the best na mga kan-anan paborito ng mga Surigaonon. Kumbay na to, kinilaw ug bulalo. Sugod nagpamahaw sa isa sa mga pinakasikat na bake shop dito sa Surigao na nag-offer og lamiang karaang lomi since 1980s. Wapo ni. Morning siya ka ng restaurant level na lomi. Maniud to sa pinakasikat o makabungog na bulalo. So napo isa ka planggana na puro bulalo. Grabe dagana ni isa ka planggana. Oy, tapos dire ready na nito. Butangan na lang nilag sabaw. Mag-snack sa unsa pa ang pinaka-iconic na kakanin. Murag type of kakanin na sticky and makapahappy. Muisog igong na lizard. Mukhaon og isa sa mga pinakasikat na barbecuehan. One of the best pinakalami na barbecue na ako natilawan ever. So naa-diri sa Surigao. O syempre, tanawon pa nato unsay nindot na atong atuon unya gabi. Idol ani. First time ko kita ani ever sa akong life. Limited rice for 100 pesos, nanay free drinks. Maong tanawan ng video kay sus ipakita gyud ako sa inyo ang few of the best na mga kan-anang paborito ng mga Surigaonon. Na ako diri sa Barangay Mabwa or lugar sa pinakasikat na beach resort ni Surigao. Ang nakanindot ng beach resort dol gabi promise. Mao rin ni beach resort nga dili white sand, dili buhangin, kundi pebbles. Mao bitaw tagtawag siya Pebble Beach kay puro siya pebbles. Perfectly formed ng mga lingin, kanang round jud kayo ng mga bato-bato. Pamasahe gud niya imutiil. So mao na isa ni sa mga pinaka-iconic go-to na tourist spot diri sa Surigao City. Mo na kung gani kag Surigao, palit kag lamian ng mga pagkaon, ari ka diri sa barkada, pamilya or ikaw ra isa pwede ra ka magmaoy. Pagdalag pagkaon lami, kay inana ka lami ang mga pagkaon diri sa Surigao City. Mo na ako ipakita ninyo karon sugod na ta sa atong first stop adto na ta. Let's go. Dol first stop sa tong food trip mamahaw sa ta aning OG na bake shop dire na nag-offer og lamian na init na sabaw og lumi og mga classic-classing mga pastries. Di ni basta-basta kay since 1980s pag siya naghatag og mga lami kalipay sa atong mga Surigaonon in terms of pastries, cakes og syempre labos tanan ilang grabe ka solid na lumi. Mo nang excited nako. Kuyog ta, let's go sa sulod. Mo nang karaan Changi nahawan na kinana mo sa Boulevard and Changi. Grabe ni ka-crowded diri sa una. So until now naagyapon diri si legendary bake shop Gold Ribbonette. Mo na gina siya over the years. Ay pa ko na sayop since 1983 or 84 pa ni sila. So na sila diri klase-klase ng mga toasted diri sa kilid. Diri is mga wide varieties of kani mga kasaba cake, dami ni kasaba cake, mga cheese muffin or cheese puto cheese. Nasli biko, tanan grabe kadaghan overwhelming din nato mausa-usa tanan. Wala pa gani naghapon, prusus grabe dito speaker. So diri grabe po diri mga klase-klase mga bread, monay, ensaymada, star bread, uban pa ube, ug diri po napod sila yung mga nani na klase, mga pack if ganahan ka napod sila yung macarons, ko na sayop. Suya. Uy, kani murag kuan, banana siguro ni siya something, banana nga cupcake, naslay loaf, naslay sliced bread dito, o kaning mga cakes, na dire ang ilang bilao style, anawa lang na, tapos napod sila mga short order meals dire, o kani unara, short order meals, naslay lomi pork, lomi chicken, o kani po dire, mas barato lagi ni, so I think kani mga solo ni siya, lomi, bihon, pansit, o kanton. Sus, ni ko po na vlogger o, lumiya silang show pa oy. Tapilay nyo lomi miss niya kuan kanang katorang single ra ba? Pang single, solo. 100? Ah, okay, nice. Sige, so order ta og usa ka lomi nga solo. Salamat kayo ha. So diri napod sila yung mga inani kung ganahan ka, klase-klase. Kamo rin naghimo ani diri miss? Kamo ra? Grabe no, idol no. Kani curious ko unsa man ni siya, unsa pangalan ni? Banana puto cheese? Nasa cheese. Kukuiba. Kagana gud din mga sliced bread. Mga lapas siguro 50 ka varieties if wala ako nasa job. Mga grabe ka hamok gud mapilian ba? As in grabe ka daghan mapilian. So unsa may pares lami pares sa lumi? Sliced bread, pandilitse. Oh, pandilitse ganahan ko ani murag mao niya pandilitse ay. Nay pandilitse. Ay mukuha ta ani bagay ni sa lumi kay kung sliced bread pud isa pud ka loaf di na to mahurot. Madyo gani kay pamahaw ko man timingan nako na mag-order na tanan lumi. Salamat.
Sa mga buutan nakagwapa yung mga Surigao nun. First stop, pamahaw na to diri. Walay problema diri sa may Gold Ribbonette. Grabe na ni ka-legendary bake shop. Grabe, 1980s pa ni wala pa ko na anak na ana ni siya. So ako takuha ila pinaka-iconic nga lumi arang kagana. Tapos nabutangan nato ng pandilitsi. Amoy nila pandilitsi dol. So gwapo ni siya ipare si sausaw sa imong lumi. Tapos before na mo proceed, ako de introduce niyo si Live 3R. Ini kani si Live 3R dol mo ni akong dala-dala na food supplement every time na mo biyahe ko or every day. Kaya amo ni to make sure na gwapo ang digestion sa ako tiyan. Itong ani 2 to 3 times na ko mag-cook sa isa ka adlaw. Ina nakagwapo ang result. Mo ni hatag na akong energy throughout the day kay grabe paghatag niya energy after sa gwapo na digestion na tabo sa ilawom. Please visit their site for more details and order ka na kay discount using Hydol code. So, mo na ni Live 3R, solid kayo. Sige, sugna na to sa ilang lumi. So, mo na ilang lumi, grabe ka idol, oh. Grabe, naikikiam. Ipo ako na sayop, na siya, atoy, kikiam gapo ni, bula-bula. Tapos na atay mo siguro, ipo ako sabot na unod. Na ay itlog, carrots, mga spices, ug uban pa gwapo ni. Mura ni siya kanang restaurant level na lumi. Ay, panalo. Okay, grabe ka abunda sa spice, sa sibuyas. So, mas masibuyas siya, mas ma-vegetables. Tapos, grabe ang sagol sa mga meat na lasa. Murag tamis meat lasa. Dogon siguro siya yung kikiam. Malasahan ni magmayo. Na siya gulay, such as mga bagyo beans. Ipo ako na sayop. Carrots, sayote. Okay, bye. Kuwata o panduleche. Saan na ito na palaman? Mas lami ni. Murag kikiam. Absorb. Dagan pa silang mga pagkaon diri, mga pancit gisado, isa na sila mga bestseller, canton gisado, mga bestseller na bihon, chop suey, uban pa. Chinese style gid siya. Solid kay ni diri sa Gold Ribbonette, isa ni sa mga pinaka-idol na bake shop diri sa Surigao o sa Mindanao. Karon proceed na ta sa next stop, idol. Next stop sa atong food trip, syempre ato na tong isa sa mga iconic na kananan nga nag-serve o grabe kadagko nga higanti nga dinosaur bulalo. Naari na nako na sila pila ka years. So karon ato na sa gibalik. Tara, let's go. Excited na ko ipakita na ko sa inyo unsay gina-offer niya. Let's go. Sir, nami bulalo, specialty na mo sir, kaldereta, kinilaw na isda, blue marlin. Uy, kagana. 100% lutong bahay. Ang amo bulalo sir, 300 to 800 amo available na bulalo sir. Depende sa kadakaan. Yes sir, depende sa size. Murag curious ko ani mong 800 gabi ni kadako gadyo Yes siguro. sir, dako. Uy, amoy gadyo dako orderon. Naibun maro na mo sir ang among bulalo. Sige, order ko daw. Hindi kinilaw tagpila man kay ganahan ko. 120 ang order sir, sulit na kayo. Okay, ganahan ko ipares ang kinilaw, mura na sa usawan sa bulalo. Yes. Uy ba? Mag-open kami diri sir is 6 a.m. to 1 p.m. Monday to Saturday. Ay, kagana. Sige, mo order na ko, miss. Pwede ko masunod sa kusina. Yes sir, welcome ka sa GB Bulalo. Ay, salamat. So, mga natan, nasa diri sa sulod. Balay gyapon niyang feels. So, naadiri ang mga table. Mura kag ni sulod og balay sa imong auntie. Nga dako kaayo. Mo na nilang counter. So, dol, nata diri sa kusina nila, dol. So, naadiri nag-prepare og mga bulalo. So, karon is mupili ta og dako nga bulalo na itong ganahan. Siyempre, katong naay uyok. So, napoy isa ka planggana na puro bulalo. Grabe dagana ni isa ka planggana. Oy, tapos diri ready na nito. Butangan na lang nila sabaw. So, ato buhatong hanap ta dako. Sige. So, karon nangita siya dako. Hantod makakita ta kani kay gwapo kayo na nagyud. Ay butangan og mga gulay una. Katapos butang og gulay, butangan na dayon og sabaw. Ready to serve. Let's go. Excited na ako. Isa sa mga pinakadako na bulaloan o bulalo na ako nakitaan na address sa Surigao City, walay problema. Nasa like air condition area. Pwede ka dito para ma-relax. Kay kung sige kag kaon na ning uyok og mga sabaw niya ng oil, mainit imong kugo, safe ra. Kay mabugnawan man kaw. Kinilaw is everywhere in Surigao City. Tapos ilaha, nadani ko silang kinilaw kay pinkish. Tapos na ay pipino. Grabe. Ikatulo na akong balik dire. Tapos, di gyapon kamahayan. Salamat. Dul kani na presyo tanan. Duhan na ni siya ka uyog. 800 ng presyo ini. Inana ka, sulit. So, nakuha taning isa bone marrow. Naray, ginoo ko. Muni langob na kung gusto. Ato, di ko mong gawas ba? Uy! Yung anak! Nano? Grabe. Glisod siya panganak. Dapat ni cesarean. Uy, nigawas na. Kita katusos. Diyos ko. Finally, it's a
It's atay. Uyok, favorite na ako. Kilaw na to kung unsa gid kalami ilang kinilaw be. Punta na to pipino. Pipino, kinilaw na blue marlin. Worship yak. Tang lami ah. Ganahan ko siyang version kay mas halang, mas refreshing factor ang pipino. Kabaw nun ako, nanong na-adjust kinilaw. Gwapo ni partner, pawaks bidli sa imong bulalo. Wow, grabe. Mura magkuan. Something. Dol, kumakaon kayo kag bulalo. Apil lagi kinilaw. Amoy mo ang sawsawan. Na. Okay. Taka na to kinilaw be. Combine na to. Kinilaw o bulalo. Amara kasawa eh. Perfect pair. Grabe ka beefy. Simple. Home feel. Dili siya overpowering sa kami to sobraan sa parat, sobraan sa bitsin, dili siya yung nana. More siya all natural beef nga lasado. Lasado sa sayang lamas nga gamay. Grabe niya ka beefy jud, as in ultra rich beefy. Yung kinadatuan na beef mo ni pinakadato nga beef. The rich. So mo na ni ari na ko sa akong last bite. Atong bone marrow, ultimate bone marrow. Kinilaw nga sa bao. Okay. Amo na ni. Let's go. Ari na mo ni JB Bulalo, pinakasolid na bulaloan sa Mindanao. Para na ako. Cheers. Hanap na bitag na food trip. Next stop sa itong food trip, finally, ato jud diari no, pinaka-iconic na kakanin ni Surigao City, ang ilang sayungsong. Unsa man na siya, murag type of kakanin na sticky and makapahappy. Mga tanawan ng video, pakita na ko unsa gyud ang iconic na kakanin ni Surigao City. So mo na yung sayungsong tanawa. Nara, kuan gid siya, sticky rice, isigulan siya og kamay, mga coconut para mas mo lami. Tapos napod siya bibingka. Ang bibingka isa na sa mga pambato diri sa mga Surigao nung kani po lami po ni kutsinta, cheesy pud kayo ng kutsinta. Idol pud kayo na. Like 60 pesos. Tagpila man yung bingka. 15 usa niya ang sayungsong 10 pesos. Uy ba. Kung may oras ka mo mag-abli diri, may adlaw ra pod. So 6 AM to 6 PM every day mo diri. Jay Sunday gid. Nice. So mudawat sa kamog orders sana. So may paagi manawag sila sa ijo mga number. Ano yung tawag daan? Sige, guide ako number ninyo kaya ako i-post. Sige. Pwede mo madawat na sila order sa inquiries ako. Excited na ko. Kung kaon na ta, let's go. So nadiridol ang sayungsong ug ang bingka. So, lahi sa ng style sa bingka. I think ikuan ni siya kanang uling oven. Kahoy. Okay. So kahoy ni siya nga style. Let's go be. Cheers. Dagan lubi. 15 pesos. Lami siya, fluffy. Nya umik na spongy nga texture sa ilaw. Crispy siya sa gawas. Mawaor siya sa ato ang literal na bingka. Tapos mas daman ako ang coconut ani niya. Tapos di kay sa tamis. Next na pod kani ilang sayungsong tanawang ilaw. So more siya kanang ice cream to cone shape. Di na siya gi-roll. Sa kung abliyo nimo kailangan mo siya i-roll balik, reverse. Gawas dayon ang beauty treasure sa sayungsong nara. So inani ang yang naong, mura siya jelly na mura na ikog ng lizard. Di ba? Sakto no? Ikog ng lizard. Grabe yo, tanawa, jiggly na siya, inana siya kalagkit. Cheers be. Ay, lami yung sayungsong. Mugisag ikog ng lizard. Grabe ka sticky. Ang coconut na dito, puro sticky rice yung siya basically. Hindi siya tamis. More siya basically sticky rice. Tapos, nala siya coconut nga lasa. Another one.
Grabe kalami. Dugay na ko lang kakaunog sa yungsong. Lami, init pag yun, no? Bago pa naluto. Lami. Dol, kumwari mga gani mo Surigao, ayaw mo kalimot hapit sa ipil. Ari mo palit o kakanin. Ari na dirigyon sa Luneta na ako na baligya dito for grabe na ka-rare. So, kailangan yung kumabiyahe pa ipil. Ay ka-gold, kay grabe ka worth it. Ari mo sa tindahan ni John Mill, mo na yung tindahan. Pangitaan sa gamay ra na ilang display pero sus, one of the best sa yungsong ever. So, hanap na po taglain na po trip, wa pa tanahuman. Best good ang Surigao. So dol nata diri karon sa the Museum of the Battle of Surigao Street. Kay kanimong gyud ang sa Surigao Street diri gyud nahitabo ang World War II between the Japanese and the Americans. Dito sa unahan naari dito ang Leyte. So makita nimo gihimo ni siyang museum in memory sa nahitabo na war sa una. Nakabutang pamgani diri is we seek to heal our past and move on together. So nindot nga view, isa sa mga nindot na tourist spot diri sa Surigao City. Dol, next stop sa tong food trip, isa sa mga pinaka-arion, dayuhonon na barbecuehan. Wanay lain pa, Mamalitas. Grabe ka idol, over the years napas la dito sa pier, hantod karon arion gyapon, no? Tungod silang lamian ng mga barbecue ug silang secret kuno na sauce. Ato tanawon, kuyog ta. Experience po nato ang lamian ng mga barbecue kani. Makakita na gani kag aso diri sa Narciso Rosales. Sila naginungdan ngano. So busog kayo mga tao diri mga silingan. Simhot ra ka, kaog kag rice, simhot og barbecue, busog na ka. Inana ka nindot ila. So ato tanawon, let's go. So, welcome to Narciso Rosales, no? Dito padong sa Paredes na bitaw, pasaka, paamat, pa downtown. Kani dire is padong sa pier. Padong na dito sa pier. Tapos kita gani ka na nag-aso-asoan na ayon na kay Bong tungod na Mamalitas na ara. Pang gabi ka idol, no? Time check alas 6 pagani pero inani na kabaga ang fog, ang smoke di ay dili fog. Di ko barbecue dulo. Unsay mga naani mo baligya diri? Unsay mga pangalan sa mga barbecue na diri? May sir, paap, picho. Okay. May butterfly. Butterfly? Yes, Pwede din mo makaon ng butterfly? Chicken breast. Ay, okay. Tapos, unsa pa? Taso, Okay. tinai, atay, tapos chorizo, hotdog, pork ano, tapos pork taba. Uy, ubay-ubay daghan. So, unsa may gyud pinaka best seller gyud nga kung anong gyud? Pa, picho. Gajud. Pitso gajud. Oh, sige. Duha ka paa, isa ka pitso, huiba. Dahil ko ni lami ni Jud diri, chicken skin. Ano pa gajud? Ano pa may mo recommended? Isaw. Yes po, isaw. Isaw, duha ka chicken skin, tapos duha ka isaw, kalami. Pork taba. Pork taba. Uy, kana ganahan ko ana. Duha ka pork taba. Ato punan kay the best ini. Atay batikulon. Pwede. So basically puso gyapon ta diri. Yes po, puso. Okay. So kana dito mao na to ang barbecue dito. Sige, salamat kayo. Nagyapon to yung secret na sauce na murad. Yon, sir. Umay tawag doon gani? Garlic sauce. Garlic sauce. Amo doon na sweet na sauce. Yes, sir. Lai isad. Like, Ay, kakuiba. Sige. Ginahan ako. Maguyat ra na. Excited na ako. Adyo na ako surprise. Salamat ho. Muhat pa na ako. Thank you. So, doon nata diri sa barbecuehan, no? Grabe. Mura nag-sauna. Ma-burn atong fats diri. So, pwede kita diri permino. Amo na, tinuod ka dyan. Amo ba dyan maintain? Ejo body kuman kay grabe ang singot. Bitaw te, mga tana ko, te. Ate Hasmin. Isa ka sa mga pinakadugay. Ay, dugay na ako mga barbecue diri, no? Grabe, no? Dito pa ka sa pier sa una. Oh, Yasmin, mga tana ko, umay oras ka mo mag-abri diri, umay adlaw, umanar na adlaw, uno na adlaw. Sinuno na adlaw, sir. Every day? Oo. Oh, may oras magsugod. Mag-open din kami dito alas 4. Sa hapon, hantod, Antod alas 10. hantod alas 10 sa gabi. Every day, grabe kagana. Grabe ang bakbakan diri. Isa sa mga pinaka-idol na barbecue na ako nakitaan sa ako na Suruyan, sa asa na part sa Mindanao, Visayas, kani may isa sa pinaka-idol na ako nakitaan so far. Grabe, kabuang gyud tanahon, idol. Isa kabinet na kalipay na barbecue, naadya tanan lami. Amo yung gusto ng kabinet sa bayay. Taon grabe kahamok. Idol no. Oh, at least kita na mo.
Okay dol, naa na mga pagkaon sa katubangan. Obviously, grabe kalami tanahon. Naong palang daan niya. So na-order ta, sa itong i-order? Paa, pitso, tinai, chicken skin, taba sa baboy, atay batikulon, o isaw. So far, ano ang iyahang wings, or ang iyang pitso. Of course, ang paa. Tanawa na, grabe ka idol. So ato ning butangan, o iyang signature sweet sauce. Wow! Ay, kalami. May sweet sauce. Ay! Ang dalag daog yun ay ang sweet sauce. Ang sweet sauce, mura nag-teriyaki hapit. Na ang sweeter na version, salty, na sweet, balance. Mailan na nako. Butang na ako na siya sa rice. Kung lami ba yun ang sweet sauce, butang na to. More sa teriyaki nga, oyster nga. Ito, panalo niya. Una unlimited nga. Muna eh. Unlimited. Ang dagdaog yun ano yung barbecue. Ang marination, simplicity. Makaka-addict. Next na food kanilang garlic dog. Kung na sila garlic na sauce. Garlic. Lai isa na siya na sauce ha. Kuri hatag na nila nimo. Lahi na atake, lahi na sipa. Garlic sauce siya. More siya simple nga patis ka na oil o garlic. Na nakuha ko. Bagay niya sa rice. Chicken skin, crispy sa outside. Yeah, humok, gelatinous, ug chewy gamay inside. May marination, templada, simple. Puro lamig. Ang garlic content na dito gabi ka solid. Next na po isaw. Nandun silang isaw, maghihiwa na siya half para mo gawas. Tubukan na bitaw, gihiwa para mo limpyuhan ug maayo. Tinood ko dahil. Lamig. Miski walay sauce. Hindi lang si naluto, humok. Next na po. Kani ang taba sa baboy, ganay gamay unod. Oh, pero may ani, kagawa po ni ibento ani. Tama na to itong unlimited na sweet sauce. Dami. More sa mahimo nagtusino ang imong baboy kung naani. Last but not the least, ang iyahang atay batikulon. Kani sausaw na to siya gamay nga sauce. Lami siya, more siya kanang I think mo niyang brush marinade nila ang garlic sauce. Plus butang na to ning kuan. Sweet sauce. May classic experience. So last na itong buhaton, ultimate idol sushi na. Buklat ka puso, kuwatag manok. Tana to gamay o kanang chicken skin. Payabahan na to o garlic sauce. Tana, mura siya sabaw. Tapingan na to o sweet nga sauce on top. Dul, so ayun na nyo diri si Mama Litas. Grabe ka solid. One of the best pinakalami nga barbecue na ako natilawan ever. So naa-diri sa Surigao. Suway kay magmahay jud kag di ka makasuway. So yun na yung food trip akong ganahan. Hanap pa pataglain na food trip. Let's go. Na! Kapatid, atuon di ay. Oo. Daghan pa diri mga pagkaong lami. Unlimited sauce. Bili dito. Dol, last stop sa tong food trip. Dol, di na ako kaya. Pero ganahan pa jud ko nga maghanap og mga lamian, mga pagkaon sa diri sa Surigao. Na ako sa ilang pinakasikat na food market or night market sa Boulevard. So atong buhaton karon, dalion na nato kay busog na ko. Maghanap ra tag at least mga 2 siguro na mga kananan na tan-aw nato na solid. So kuyo gani nga video, tan-aw na ta, let's go. So welcome to Boulevard, no? Nata dire. Boulevard is basically atbang na silang port, silang fish port. So na every night from 6 PM magtukod na sila tent og mga pagkaon. So atong tanawon unsay mga pagkaon sugod ta sa atong first stall. Tanaw ta dire. So nanata dire sa sulod sa Boulevard, no? So grabe kadaghan mga pagkaon na nag-display diri, klase-klase. Halos kuno tanan na yung mga only rice, pero kaniya akong gidani ang ilang crispy isaw. Tagpila man ni crispy isaw? 5 pesos. Ah, okay ra. So naa siya diri, pwede ni may pa-refry 5 pesos ra, gabi nakasulit. So nagluto na, gihawas na. So kuha na ta sa ato 5 pesos na isaw, mo na niyang naong ni ay. Kanay pwede rin nanay bawal. Pwede na yun. So tabutangan na nato og sauce. Okay, maglisod ta, nag-selfie ra ta. Tilaw na to ang fried isaw sa Surigao. Rhyme. So, ano ba? One, crispy, di lang siya. Dawon sa sauce. Sulit, good.
Pagtawid gutom, pangsidante ang presyo. Kaya kaso, proceed ta sa next food trip, last. Dol nata diri sa Biryani House. So last stop na ako ni kay grabe na ako kabusog. Mo jud ni nakapa-eye catch na ako ni sa ila kay unique siya. Even though nga international siya, ganahan ko silang crab meat at na sila kebab o basmati rice or chicken biryani mo na akong ganahan order. So kani boss, order ko ni boss. Pila mo na? 125 sir. Ha? 125. 125 pesos. Basmati rice gina, pure ha, tanawa. Tas na ni chicken. Nanay chicken. Oh, libre na. Uy, kadaghan na di ana. Chulid. Kakuy ba? Uy, daon na gajud ang kuan, oy. Amoy ni pambato. Sige. Tagbutangan na og lemon, mga fefeno. Gibutangan pa gyud og kamatis. Amo na na. Fried onions. Amo ni last. Kuy ba? Wow. Amo na niya tong chicken biryani. Grabe ka, idol. Siyempre ni kuha ta og ilahang crab meat kay lami baya ang mga crabs diri sa Surigao. Kuha siya og so only rice ako boss, kana boss. Nice. 100 pesos? Yes, sir. 100 pesos, ma'am? Yes, sir. Sige. Tangan niya siya og serving nana. Okay, tapos nana kadaghan boss. Puro lagi na crab meat na yung mga vegetable. Ay solid no. Idol ani. First time ko kita ani ever sa akong life. So na only in Boulevard diri sa Surigao. So mo na ni mo ha. 50 pesos apil na rice. Atong last food trip diri sa Surigao City. Ganahan ta ko mag street food challenge diri sa Boulevard pero medyo picky man kay 101 man tapos medyo gamay ra sad ang nag-display ko karon tungod sa 101 so wala na to nabuhat. For anyway, na-achieve gyapon naton makabisita diri sa Boulevard. Chicken biryani. Na naton chicken be. Obe. Lami siya damag yun mo ang kanang masala or something na Indian or Mediterranean yung lasa. Karon tilawan na nato ang yahang basmati rice. Ay, legit factor kay ang yahang fried onion, add smoky flavor, caramelized siya. Yun ay pagkatamis-tamis naman. Legit good siya na basmati rice ha. Hindi siya ganadur. Man eh. Next na pod kani ilahang crab meat. Isagol na lang nako sa ilang basmati rice. By the way, pwede ka mo order ani nga unlimited rice for 100 pesos na free drinks o syempre unlimited rice na. Urot. So, first time combination basmati rice ug crab meat. Allowed ra ba na? Way malain. Ana, bitaw ta diri sa Pilipinas. Cheers. Bagay. Mas lami. Crab biryani. Pwede. Legit ang crab. Salty. Pure gid siya na meat. Nasa sagol nga vegetables gamay. Such as more green peas. Solid lami. Kailangan gud nimo mag-rice kung mag-crab meat ka kay kusog man ang iyang flavor. Dol, so mauna tong food trip karon adlaw nata diri sa Boulevard gyapon. Hopefully naganahan ka to atong food trip ganina. Comment ba daw below kung taga Surigao ka, please comment daw kuno be. Kung dili ka taga Surigao, asa ka imong gusto atuan ato na food trip. O para ninyo asang pinaka-solid na food trip ito so far sa inyong tanaw. Sa katong taga Surigao, asa kay angay pauntanan ako atuon na tanan ako atuon kay base nga ako atuon next comment daw below. Nya salamat kayo sa pagtanaw ni, na-appreciate na ako ha. So ako din sa Idol Food Trip, please subscribe to my YouTube channel para daghan pa ta mga food trip maabot. Kung na may mga suggestion ng probinsya or taga diha mo, please comment. Kaya para na tayo budget pa biyahe. Tapos napatay laing video diri akong ganahan mo ug natay bagong upload. Nag-uwan na. Grabe kusog sa hangin diri. Salamat Surigao City. I love you Surigao. Marajaw gajud karajaw. Nijo.